nagluhod ng nagasipa Oo, uban sa pilipas sa mga Pilipinas. thank you ang pagbot. Nangamuyo ako kanimo na magalit ka sa ako mga katawan. O muungan ka na mo na pagtutok na sa among mga tingwa. Muungan ka na mo nga galing mga santos nga grasya. Aron sa patay ka na mo ganimo. Walay katapusan sa iyang maya sa langit. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw ug pasiluag kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panalay. Hinunualo sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kami nga mga makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sumaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sunugdan na karon ug sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingarian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw ug pasiluag kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panlay. Hinunualo sa kami sa daotan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulangan ka sa mga bahay nga tanan o bulangan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Iampo mo kami nga mga makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Imaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan nga karon ug sa gapon ug sa mga katuigan nga ang walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw ug pasiluag kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panlay. Hinunualo sa kami sa daotan.